adlaw Lunes. So, mayong buntag sa tanan, no? Sa makausapa, pasalamat mi ni Pastor, sa among Pastor Alfred Kaslam, nga kami nasad ang gitasan sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo, no? So, sa dili pa may magpadayon, magampo sa ta. Yes, thank you Father God, thank you Lord Jesus, thank you Holy Spirit. Father, salamat nga sa kanunay makaduol kami sa imong trono sa grasya, pinaagi kang Kristo uban sa gahom sa Espiritu Santo. Salamat kay Father God sa tamis nga katulugon, salamat nga ligon among lawas, healthy, walay mga sakit kay nakaambit kami sa imong kahupnganan. Salamat kay Father God. Nuwinting imong gihatag sa imong alagad aron pagbungkag sa mga buhat ni Satanas, Satan, demons, evil spirit, mga witchcraft, mga espiritu nining dautan nga kahanginan. Isultihan ta ka ang nga mubalik ka sa Hades, dili ka makapamuhat sa mga anak sa Dios. Yes. In the name of Jesus. Yes. In the mighty name of Jesus, dili ka magmalampuson sa mga imong mga buhat, mga palpak. Satan, ay sultihan ta ka nga ang tanan binuhat sa langit, sa yuta, ilawom sa yuta, muyukbo sa pangalan ni Jesus. Yes. Kaya ang pangalan ni Jesus gamhanan. Amen. Musa gisultihan ta ka nga dili ka makapamuhat, mga isan pa, mga diwindi, mga barang tanan, mga buhat sa yawa, dili ka magmalampuson. Kay pildero na ka. O salamat kay Father God sa successful life, victorious life, prosperous life, abundant life nga imong gihatag sa matag sa kanamo kada adlaw. Salamat kayo nga ikaw ang matuboy sa among kinabuhi, Lord. Yes. Salamat kayo. Akong gibalik ang dungog himaya sa ngalan ni Jesus. Amen. Amen. No? May buntag to, no? Usbon ko ka sa among technician si Sir Banson, may buntag o kang Pastor Kaslam o ba ni Pastora Jima, no? May buntag bisan pa dia sa mat-in ni Jory Katarata o ban sa mga membro dia sa Anii, Pastor. no? Si sinigon niya o ban sa mga membro sab, no? May buntag tanan. O dia sa Bohol, may buntag ni Pastor Yumo, no? O ban sa mga membro sa diyan dapita sa Bohol. O diya sa pod sa Malasag, no, sa among mga kauban sa the Word of God, Spirit and Light, may buntag tanan diha, no. O diya sa El Salvador sila Brad Ilcano, may buntag sa Kugman ni Pastor Canelio, no, ang mga sakop diya, may buntag sad, no. O diya sa ni Brad Rugay, no, may buntag Loloy, no. O diya sa Agura silang Brad Milaw. Taran nga mga members the Word of God, Spirit and Life, may buntag, no. So sa akong yatak sa akong kauban basig napat po siya timbaya. May buntag sa tanan. Sa naminaw karon sa radio, sa Facebook, sa YouTube, may buntag sa tanan nga mo ang moabot ni ining dapita, may buntag sa inyong pagpaminaw karon. Salamat ta sa Ginoo non ining kabuntagon nga healthy gid kanunay atong lawas. O nagapasalamaton gid kog dako nga ay kang Pastor Alfred Kaslam, uban kang Pastor Jima, uban sa iyang mga gwapo o mga gwapa nga mga anak. Maayong buntag ni Pastor o sa tanan nga mga pastor sa mga dapit sa bisan pa sa Manila, si Pastora Vivian o sa Bohol, Pastor Yumo, uban sa mga membro, o sa Mati, sa Anii, sa tanan nga moabot na aning dapita, sa Balingasag, tanan nga dapit nga moabot aning programa ni Pastor Alfred Kaslam, o sa tanan nga naminaw karon maayong buntag sa tanan o bisan pa sa akong mga kauban sa The Word of God, Spirit and Life dinhi sa Cagayan, sa maayong buntag kaninyong tanan. O di na lang nako usa-usahon, no, kay daghan na gyud kaayta o nasabtan naman gid ninyo nga ang tanan maayong buntag sa kaninyong tanan. O
ibalik na ko sa kumbana. So may buntag sa dito nun diya sa dapit sa Mulugan, no? Na dagan po ito mga kaigsuunan diha. So dili na ta maglangan, no? So magtuon na ta sa pulong sa Ginoo, no? Nga importante gyud nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo kay aron atong hibaw-an ang mga paagi sa yawa, no? At pero di ta magtuon sa pulong sa Ginoo, di ta kabalo nga kanang atong mga buhat iya day sa yawa, no? Ngayon na. So kung naa kay Biblia, no, atong abrihan ang atong Bible dinhi sa Efesos 5 kapitulo 5 bersikulo 3, no? Dinhi atong mahibaw-an dinhi nga kung nahimo ba tang kahayag sa atong mga silingan, higala, no? Atong basahan din sa 3. Sanglit kamo katawhan man sa Dios, dili maayo igdungog nga dunay kalawayan, kahugaw, kahakog diha kaninyo. Unsa kuno? Dili maayo igdungog nga anak ka sa Ginoo unya lawayan ka, no? Unya hugawan kahakog, no? Kahakog nang hakog gani ka nang dili ka manghatag bitaw sa imong isikitaw bisag naay imong brag maimo na siyang gipaibog ba inana, no? Mo nang kahakog. Dili kuno maayo nga igdungog nga ikaw anak sa Dios unya naa kalawayan, kahakog, no? O dinhi sa 4, ayaw kamo paggamit sa mga pulong, malaway, binuang, mahugaw, nga tiaw, hinunua angay kamong magpasalamat sa Dios, no? Unsa kuno? Ayaw kamo paggamit sa pulong nga malaway. Kanang mga malaway, no? Dili gyud maayo igdungog nga anak ka sa Ginoo unya ang imong baba lawayan, no? Anang mga binastos nga mga istorya, no? Dili di maayo. Okay, dili ka na maayo ka paminawon nga anak ka sa Ginoo nya lawayan ka. Unya bastos nya niya pagi isa ani nga kining magtiyaw-tiyaw ka ba nga dili maayo tiyaw-tiyaw, no? Dili maayo nga magtiyaw-tiyaw ta mato pa ni pastor bitaw nga katong iyang giehemplo nga siya kuno nga nagampo atong kauban po lang nga pastor nga walay ngipon nga iyang ampuan nga motorok ang bulawan. Mato pa na nga mi kalit lang kuno crack ang iyang ngipon, no? Inana ba nga tiaw nga dili maayo, no? Mo bitaw nga nga magbantay kita kay ang yawa mogamit og tao nga aron malitag ka ba ikaw anak sa Dios, malitagan ka sa pulong nga dili maayo, no? Mo nang magbantay kita kay ang yawa karon nagtuyok-tuyok na to unya ang isa ka gamiton sa yawa ang tao ra gyapon, no? Pareha sa kang Adan og iba, no, nga sa una wala pa may tao, sila pa man duha. So ang gingamit sa yawa ang bitin. Pero karon daghan naman ang tao, ang gamiton sa yawa tao na sad nga para sa imong iya kang litagan, no? Atong mga kuan dinhi nga magbantay gid kita kay anak kita sa Ginoo unya malitagan ta, no? Dinhi atong masabtan nga ang yawa nangita gyud pamaagi nga malitagan kaniya, no? Malitag kaniya sa iyang mga kuan. Sa 5, nakasiguro kamo nga walay tawo nga mahilayon, malawayon o hakog, kay ang kahakog maoy usa ka paagi sa pagsimba sa mga Dios-Dios o makaambit sa gingharian ni Kristo Jesus, no? Unsay kanang ingon? Mao kana ang kahakog di ay sama sa isa ka
Dios no kanang simba nila sa RC karon lugar. Sama ana hakog kay ngano man mangayo ka di man na mohatag kay simento man kahoy. Oh, inana no bisag kung saan mo pangayo sa iya dili gina siya mulihok saan kay kahoy man no o manang giingon ni rin nga sama ana ang kahakog no hakog kay dili man gina siya mohatag kay di man makalihok kay simento kahoy man mo nang hakog gid siya mo nang gitawag sa Bible nga hakog no sa 4 ayaw kamo patunto ni bisan kinsa sa mga pulong binuang kay mahiagom kamo sa kapungot sa Dios ang musupil kaniya nga ang musupil kaniya. So unsa dili ay matupa basta ayaw gani ang pulong nga ayaw pasidaan na gina sa Ginoo sa imo nga kung imong musupak kay gani ini nagay may tabo nimo no kay giingna naman ka sa Ginoo nga ayaw gani gidili gina sa Ginoo no gidili supak gina sa iya basta mo ingon na gani siya ayaw supak gina sa iya no mato pa dinhi ayaw kamo patunto ni bisan kinsa nga pulong nga binuang no inana ba nga karon nanarbaho kita ang atong kasagara kauban talagsara mo gayon nagkauban nga mga the word of God spirit and life no kasagara atong manarbaho kita atong mga kauban kana mangyong mga RC mga nakabalo na sa kamaturan pero kanang giilad lang yapon sa yawa ba inana muna nga kung makaduog ka sa ilang mga istorya nga binuang likayan no inana nga ikaw nakabalo na nakaeskwela ka na so mato pa sa pulong sa Ginoo nga kuan binuang mahiagom kamo sa kapungot sa Dios palikayan gyud sa mato pa din sa city no busa likayi gayod ninyo kining mga tawhana no likayan dili na ta kay mutungpang papata sa ilang mga istorya kay magbantay ta kay abi mo ang yawa nangita gid na siya glusot nga mabitik kaniya nga makaistorya pud ka kung ang imong makakauban nag-istorya mga binastos mga binuang makaapil nangita gid ang yawa nga mabitik kaniya sa istorya no mabitik kay kaniya sa istorya mo nang giingon sa city nga likayi kining tawhana no likayi kay nahibalo na daan ang Ginoo nga kun dili ka nimo likayan makatumpang gid ka sa istorya nga mga binastos no mga binastos mga binuang nga istorya no inana nga labi kita nga nanarbaho di jud kalikayan nga ang imong mga kauban mga mga istorya nga way mga pulos no so unsay giingon sa Ginoo likayan no pag istorya nga lain na gani ginistoryahan biyae ayon na giingon nga kuan kay basig mosipyat ang imong baba unya makauyon na kayo niya sa ilang mga istorya nga mga binastos mga binuang no muna nga ayahay gini magtuon ta sa pulong sa Ginoo kay makabantay matabuhat sa yawa atong mabantayan no og dinhi sa 8 kaniadto diha kamo sa kangitngit apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios ana-ana kamo sa kahayag amen no sa dihang atong gidawat si Kristo unya sa dihang atong gikinabuhi ang iyang pulong so kining mga istorya sa atong mga kauban nga mga dili maayo makabantay na ka so imo nang likayan no likayan kining mga tawhana mato pa sa pulong sa Ginoo no nga yahay gyud nga magtuon kita sa pulong sa Ginoo kay makabantay bitaw ta sa mga pamaagi sa yawa no niya mato pa niya usbon ko ha mahimo kitang kahayag no
akong usbon, kaniadto diha kamo sa kangitngit, apan sukad kamo nahimong katawhan sa Dios, ana-ana kamo sa kahayag. No, salamat sa Ginoo nga sa dihang nagtuon ta sa pulong sa Ginoo atong gipahari si Kristo sa atong kinabuhi, naa na ta sa kahayag, no? Nahimo na tang kahayag sa atong mga silingan, higala, mo na nga gimoingon din sila nga mulakaw man na may matod pa sa akong kauban no nga si Sir Marex gilakaw na kay sa istorya man mo dili maayo inana no nga madetect na to nga ang atong mga kauban mag-istorya na gani sa mga walay mga pulos nga mga kuan mga pulong biyaan no kay aron dili ka makaambit sa ilang sala no nga mga istorya nga mga binuang mga tiaw nga binuang moning atong mantayanan kay naasay kani mga tiaw-tiaw lagi nga mga binuang dili di ay maayo matud pa ang pulong sa Ginoo og sa nibi kay ang bunga sa kahayag mao ang kaayo katarong og kamatuoran. So unsa ko ang bunga sa kahayag aron mahimo kitang kahayag sa atong silingan, mga higala. Mato pa din nga kaayo mahimo kitang kahayag, no? Kaayo, katarong o kamatuoran, no nga ang atong katarong mao gyud makita sa kay anak ka naman sa Ginoo, no? Anak ka sa Ginoo niya makita nila nga dili magbuhat kag mga dili maayo, mga istorya kag dili maayo, dili gid maayo, no? Na si Kristo na ang imong gipahari sa imong kaugalingon, makita sa imong mga higala, silingan nga ang magawas imong ba espiritu o kinabuhi, no? Mato pa sa 11. Ayaw kamo pag-apil-apil sa mga taong daotang, sa mga taong daotang buhat nga iya sa kangitngit nunua ibutyag kini, no? So kung kay gidili gid sa Ginoo nga mag-apil-apil kita sa mga taong daotan, dili kita mutumpang matot pa dili ta ka mutumpang, dili ta mag-apil-apil kay makaulaw bisan gani ang paghisgot sa mga butang nga gibuhat nila sa tago, no? Makaulaw kayo kay ang atong mga binuhatan madayag man gyud mao nga makaulaw kaayo nga inon ka nga anak ka sa Ginoo nya amo gawas imong ba dili maayo, no? Kaulaw sa 13 o kun ipadayag na ngadto sa kahayag ang tanan nga butang makita ang tinuod nga kinaiya niini. So ang uban nagtuog sa Ginoo nga muna sampit Ginoo pero madayag man gid na, no? Madayag gid ang imong tinuoray nga pagkatao o nagtuo ba ka sa Ginoo o taphaw ra ba kay mugawas man gid na si imong bapa, no? Madayag ra man gyud kay ang tanan madayag mahimong kahayag busa giingon pagmata na hingatulgon bangon gikan sa mga patay o danag kas ni Kristo, no? Sa 15 busa pagmatngon kamo pag-ayo sa inyong kinabuhi, ayaw kamo pag kinabuhi sama sa mga ignorante kundili sama sa mga maalamon. So kini
sa una nga dili pa ta magtuon sa pulong sa Ginoo, mga ignorante gid kita kay wala man kita kabalo nga unsa ba di ay kanang buhat sa yawa, no? Nga sa wala pa nato dawata si Kristo, naamagi ka ng kining matod pa diri sa kuan nga mga mabastos, mga hugaw, mga hakog, mga tiyaw-tiaw nga sinultihan, no? Napak kita kaniadto. No, mato pa din sa 15. Mato pa nga matngunan na pagmatngun kamo, pag-ayo sa inyong pagkinabuhi, ayaw kamo pagkinabuhi sama sa mga ignorante. So atong matngunan, no? Labi na katong kaeskwela na kay nakabalo na guta gitudluan na to sa atong pastor nga mao na, no? Sa nakaeskwela ka na, busa katong mga wala pa maki-eskwela, eskwela gyud mo kay aron mahibaw-an ninyo ang buhat sa yawa ug ang buhat sa Ginoo, no? Kay aron dili kita maignorante nga uy, iya man dito sa yawa ano, kanang sa una bitaw nga wala pa may maka-eskwela, nakaingon man gyud nga usa ba di kato mong gibuhat, dili dito iya sa Ginoo, no? Nana mo nang mga ignorante. Ayuha pag matud pa din sa 16. Ayuha paggamit ang inyong panahon kay dautan kining mga adlaw. So muna nga matud pa sa pulong sa Ginoo, ayuho nato paggamit, no? Kay dautan kining mga panahon na. Mo man nga nakaroon bitaw nga dautan, mo man nga ang matud pa nila sa ilarana nga COVID-19 kadlukan nila kay karon nga unsa na ba ning kalibutan karon inana tungod kay wala man sila magtuon sa pulong sa Ginoo, no? Kay ang ila raman gilabay-labayan ang pulong sa Ginoo. Kita nga nahibalo naka-eskwela gitudluan sa atong pastor super hayahayang atong kinabuhi, no? Amen. Oh, kay matud pa dinhi ayaw na to pagdala kay dautan kining mga adlaw. O karon mo nga og dili nimo ayohon ang imong kinabuhi, mubalik ka gyapon sa kaniadto bisag unsaon pa nimo pag rebuke ang yawa, dili gid naman patuo sa imo, no? Kay matupad dautan kining mga panahona, dautan na kung kay ang yawa nagapamuhat sa kanunay, no? Ikaw nga nakabalo na mo gining gamhanan ta mangampo nga o kung imong ikinabuhi ang pulong sa Ginoo nga kay nag-ingon ma dinhi ayaw ang Ginoo, sige ingon nga ayaw anak ayaw o mato pa sa 17 ayaw kamo pagkabuang kundili paning kamuti nga masayra ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. So unsay buot ipasabot nini nga mga pulunga. Nga buot ipasabot aning nung magtuon kita sa iyang pulong sa Ginoo, no? Busa ayaw kamo pagkabuang kundili paningkamutan nga masayran ninyo ang kabubuton sa Ginoo alang kaninyo. So, kung di ka magtuon sa pulong sa Ginoo, dili gid ka mahibalo sa kabubuton sa Ginoo sa imong kinabuhi, no? O sa 18, ayaw kamo paghubog-hubog kay makadaot kini kaninyo. Hinunua, tinguhaan ninyo nga mapuno kamo sa Espiritu Santo. So unsa kano? Atong tinguhaon nga mapuno ta sa Espiritu Santo. Unsaon man? Magtuon ta sa pulong sa Ginoo o mangayo tag giya sa Holy Spirit nga tultulan ta niya masabot, mabrihan atong spiritual eyes nga masabtan nato ang iyang pulong. Inana ra no ka simple ang pulong sa Ginoo nga ang Ginoo sige gipahimang no ayaw gani ay na lang gyud pagbuhat ta kay naagyud musangpot nga dili maayo basta ang Ginoo na gani mo ingon nimo ayaw, no? Pasalamat ta sa Ginoo no nga ang iyang pulong nagtudlo gid nato unsay atong buhaton, mailhan nato ang dili maayo o
ang iya sa yawa, ang buhat sa yawa, no? Atong maila. So, ani lang, no, ang akong mensahe nga pagadadon nga importante gyud nga magtuon ta sa pulong sa Ginoo. Katong wala pa maka-eskwela, eskwela gyud mo kay aron abrihan na imong spiritualize kay basig ka ng inyong gipangbuhat, no, nga dili maayo. Alang sa inyo maayo na, pero ang pulong sa Ginoo kung imong tun-an dili di ay maayo, no? So kung itugot sa presidente nga mabalik na sa normal, mabalik naman ang atong eskwela, no? Akip ang mga diarana, mga batanon, eskwela gyud mo kay diha dili kita mailad sa yawa. No? Atong kuan. So ang Dios magapanalangin sa pulong akong yatag sa akong kapikas, no? Balikon ko, no, may buntag sa tanan. Salamat gid sa pulong sa Ginoo, no, nga mao gyud nagtudlo kanato. Dili gid ta mag-apil-apil sa mga bisan unsa mga buhat diya sa gawas nga pa kay balo, pero kita nga nakahibalo ang ayo nato sila tudluan, ato silang sumpuon sa mga istorya nga dili maayo, dili ka na maayo. Inana gid na siya nga kita nga mahimo gitang asin panalangin sa matag usa nato nga wala pa nangakahibalo. Kinahanglan nga tudluan nato sila aron sila makahibalo pod. Salamaton ko noon ining kabuntagon nga usbon ko maimbuntag sa tanan nga naminaw karon, o ako lang i-greet ang akong mga kauban sa Malasag, ang ila ni Geraldine Cabañeros, uban siyang pamilya, o si Margie nga Cabañeros, uban po siyang pamilya, ingon man si ila ni Arnold Opiniano, uban siyang pamilya, o sa ila ni Mintang family. Salamat, no, sa inyong pagpaminaw karon. Ingon man sa ila ni Jimry Habinyaw, uban sa iyang pamilya, sa iyang mama, o tanan nga sa iyang mga sakop sa Panimalay, o sa kang Rosalie Obsiuma sa iyang pamilya, o ingon man sa akong mga igsuon karon nga naminaw pud sila sa radyo nila ni Marvic Arbuis, o ni ila ni Elvira Kagatin, naminaw sila karon uban si ang bana nga si Joe Kagatin. Salamat, no, sa inyong pagpaminaw, padayon gyud mo sa pagpaminaw sa pulong sa Dios kay dili kini makawang sa inyong kinabuhi. O ingon man kang ila ni Jennifer pod diya sa makasandig uban sa iyang bana ug sa iyang mga anak sa kanunay sila gyud nagasunod. O salamat kay sa Ginoo kay kita nga mamaminaw gyud sa pulong sa Ginoo, ablihan gyud sa Dios ang atong mga spiritual eyes, ang atong mga igdulungog, o ang atong mga espiritu mabuhi gyud kay tungod kay naminaw ta padayon sa pulong sa Ginoo. Kay og dili ta ganahang paminaw sa pulong sa Dios, ang atong espiritu patay. Munang di ta ganag paminaw og naay mga pulong, naay mag-share sa imo sa pulong, dili ka maminaw, imo ray palaos-laos sa imong dalunggan. Kung buhi na imong espiritu, maminaw gyud ka sa pulong sa Dios. Kay ingon ang pulong sa Dios, si Jesus na gyud niingon ang iyang pulong nga ang kasulatan sa Mateo 4:4, si Jesus mitubag ang kasulatan nag-ingon dili mabuhi ang tao sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Kanang isulti sa inyo kana naay mag-share sa inyo sa pulong gikan na sa Ginoo. Kay ang pulong sa Juan 1:1 sa wala pa nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios. Ang pulong iya gid sa Dios. Basta ato gid siyang paminawon nga heartily gyud ang atong pagpaminaw. Kay abi nimo wala pa gid ka nasayod. Kay ang Dios gugma, ang gugma nga gikan kaniya. Maminaw kita si ang pulong, mahigugmaon ta si ang pulong, mahigugmaon ta sa pagpaminaw sa iyang mga pulong, mahigugmaon ta sa pagsunod ug unsa iingon sa iyang pulong.
salamat ta sa Ginoo. Kay ningon man gid ang pulong sa 2 Timoteo 3:16. Ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios ug mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. O ang pulong na gid sa Dios mo'y nag-ingon, dili bakak, dili amo lang nga pulong kun dili gikan gid sa Dios. O ang iyang pulong nga bulahan kita nga iya kitang ginabadlong ug iya kitang gipili. O ang gusto sa Ginoo nga magkinabuhi kita nga matarong. O ayahay kaayo ang nakasabot na, nakahibalo na sa kamatuoran. Ayahay gid ang kinabuhi. O, salamat ta sa Ginoo kay sa kaniadto sa wala pa ta nakahibalo sa kamatuoran kay mo man lagi na patay atong espiritu. Wala gid tay di kita mang minaw sa pulong kay naagian man gid nato. Naagian man gid nako na sa una. O inana man gud nga na istorya sa imo murag wala lang. O murag wala lang inana ana sis kanang unay siya muni ana. Ang pulong sa Ginoo mo gi-share sa imo pero murag ilahos-lahos. Pikas dalungga murag wala kan naminaw ba murag ang imong hunahuna galatagaw. O unya ang Ginoo ang gitanaw sa Ginoo sa imo nga ikaw gishiran, ang Ginoo nagtanaw sa imong kasing-kasing. Kung ikaw mapuslan ba kaniya sa diha sa pagpamuhat diha sa Ginoo. Ang Ginoo mo remind sa imo, ang pulong nga gishare sa imo mo remind pag-usab magpahinumdom sa imo. Hala inana man ito ba mani o kay ang Ginoo namuhat na nimo. Kay katong nag-share sa imo matinud-anon siya diha sa Ginoo basta ang pulong sa Dios namuhat pud sa imong kinabuhi. Nga ang pulong mooy prevail sa imong kasing-kasing, mo remind sa imo nga inana di ay maingon ay ang pananglitan, maingon ka nga inana sis kanang paminaw sa programa ni Pastor Alfred Caslam sa Radio DXKO. Inana. Nya wala lang ka naminaw ato, wagi ka naminaw. Pero pag abot sa panahon nga na ang Ginoo namuhat sa imuha, moingon din ka bi testingan nato pagpaminaw sa radio sa RPNDXKO kang Pastor Alfred Caslam. Pagpaminaw nimo haom din sa imong kinabuhi ang pulong nga gi-share diha sa programa ni Pastor. O maablihan ang imong spiritual eyes, ang imong mga idulungog o inana di ay muna nga ang Ginoo namuhat sa imo og iya gid giparimahin sa mga pulong unsaon pagkinabuhi diha nga matarong. O pasalamat ta sa Ginoo nga pinili kita sa Dios. Pinili ta sa Dios, kung pinili ka sa Dios iya gid kang padumduman sa mga pulong nga imong nadungog. Kay ang pulong dili makawang. Kay ang pulong bisan pa nagkinaunsa ang kalibutan, ang pulong naaragyod, ang pulong Dios, ang pulong uban sa Dios. Dili gina malalis kung naay magsupak dili man gina nimo na matuis kay naa namang gina sa pulong sa Ginoo na sa Bible. Kung mutuon ta ato gyud masabtan kung unsa gyud ang Ginoo sa atong kinabuhi. Ayahay gid ka itong kinabuhi kung kay ingon man ang iyang pulong mapuslanon kini alang sa pagtudlo sa kamatuoran, pagbadlong sa pagsaway ug sa pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong. Kay ang pulong maoy maka usab sa atong kinabuhi. Kung kinasing-kasing dawato nato si Jesus Christ, ayahay gid ka itong kinabuhi. Kay siya gyud ang iyang pulong may magausab sa atong kinabuhi. Ayahay gyud ka nga kinanglan gyud nga ang pulong sa Ginoo dili gyud nato kawang sa atong kinabuhi kay ayahay ang atong kinabuhi kung sunod gyud ta diha sa Ginoo. Mahimo gyud ang kahayag kay ang kahayag ni Jesus anaa ka nato makita sa mga tawo nga wala pa nakahibalo itudlo nato sa ila unsa ang pagkinabuhi diha kang Kristo. Ato gi itudlo sa wala pa nakahibalo.
Pasalamat kita sa Ginoo no nga kita gikuan kita sa Ginoo. Iya gitang gina lukat gikan sa atong mga sala ug iya gitang gitudluan sa pagkamatarong. Salamat ta sa Ginoo no sa iyang mga pulong. Kinanglan nga ato yung kuanon ang pulong sa Dios ato gi ikanabuhi. Dili lang kaingon nga mag-share kami ngon din ka nga tanan man ta nituo sa Dios. Tanan man kita nituo. Pero nituo lagi ta pero wala ta nagsubay sa pulong, wala ta wala nato gikinabuhi ang iyang pulong. Mingon ang pulong sa Dios nga tawgon o masakiton ta tawgon ta ang pangulo sa simbahan dili ang doktor. Muna ang atong tawagon ang pangulo sa simbahan magpaampo ta. Dili kay dito ta sa doktor. Kay ang doktor mo himo man gid sila unsa ang kaayuhan sa imong sakit apan dili ang mga tambal manggod dili na may makaayo sa imong kuan. Mga sakit kung dili makasamot ang imong mga sakit mo nang magmuskitero jud kag tabla. Kinanglan jud nga ang pagampo gamhanan ang ngalan ni Hesus makaabog sa tanang mga buhat sa mga lipat-lipat sa yawa makaabog sa tanan nga mga buhat sa mga klase-klase mga sakit kay gamhanan ang ngalan sa Dios. Gamhanan ang ngalan ni Jesus Christ. Walay laing ngalan. Iya ra gyud ngalan. Wala gid tay laing sangpiton kundi siya ra gyud ang makausab sa atong kinabuhi. Salamat sa gugma, kalipay, kalinaw sa atong kinabuhi. Siya ra gyud kung atong paharion siya sa atong kinabuhi. Ayahay gid ka atong kinabuhi kung magasunod gyud ta sa iyang mga pulong. Dinita sa pulong gyud nga akong pagadadon. Dini sa Roma 3:21. Ablihan na to itong mga Bible dini sa Roma 3:21. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tawo. O kini dili pinaagi sa balaod gimatud-an sa balaod ug sa mga propeta. Gihimong matarong sa Dios ang mga sa 22, gihimong matarong sa Dios ang mga tawo pinaagi sa ilang pagtuo kang Hesukristo. Gibuhat kini sa Dios sa tanan nga nagtuo kang Kristo kay managsama man ang mga tawo. 23, nakasala ang tanan ug nahilayo sa Dios. 24, apan pinaagi sa grasya sa Dios mahimo silang matarong pinaagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. 25, gihatag siya sa Dios aron pinaagi sa iyang kamatayon mapasaylo ang mga sala sa mutuo kaniya. Nining paagiha gipakita sa Dios ang iyang hustisya bahin sa mga sala nga kaniadto wala niya tagda. 26, apan karon gitagad na niya ang mga sala sa mga tawo aron pagpakita nga siya matarong ug himuon niyang matarong ang tanan nga mutuo kang Hesus. Ang Dios magapanalangin dugang sa iyang mga pulong. Salamat sa Ginoo nga ang gusto gid sa Ginoo ba nga magkinabuhi gitang matarong. Mo gina siya nagpakamatay siya sa krus tungod og alang kanato nga makasasala. Tanan nga mga kasasala iya gitang lukat. Salamat ta sa Ginoo kay dinhi sa 2 Corinto 5:21 walay sala si Kristo apan gipaambit siya sa Dios sa atong sala aron kita sa atong pagkahiusa kaniya makaambit sa pagkamatarong sa Dios. Salamat ta sa Ginoo nga ang Ginoo gyud nga kinahanglan nga magkinabuhi gid ta nga matarong. Kay siya nagtubos sa atong mga sala kita tanan katawhan sa kalibutan walay gipili tanan jud ta niya giluwas pinaagi sa atong mga sala pinaagi sa iyang pagpalangsang sa krus iyang gipas-an ang tanan ibis kita ay magantos kita siya mo ay nagantos sa atong mga kalapasan atong i-prove no dinhi sa Isaiah 53:4.
Apan giantos niya ang mga kasakitan nga kita untay angay magantos o gipas-an ang atong mga alantuson. Apan giisip ta nga iyang pag-antos silot kaniya sa Dios. O ningon si Jesus Christ gyud iya lang siya gyud nag-antos sa atong mga sala. Busa igsuon kinanglan nga atog yung pamalandungan kung unsa ang gibuhat ni Jesus sa krus aron sa paglangsang siya sa krus aron sa paglukat sa atong mga sala nga tanan. Atong yun siyang kuan ba wala na lain na tungalan pagatawgon kun dili si Jesus ra man gyud. Wala may lain ngalan dinhi sa Bible nga atong duulan kun dili si Jesus ra man gyud. Wala na lain, wala na kinsa pa diha nga mga unsa diha tawagon mga santo-santo wala. Dili man na siya makadungog na siya dalunggan apan dili siya makadungog. Naa siya mata apan dili siya makakita. Kanang naa siya mga kamot apan dili makahawid. Okay, binuhat ra na sa tawo. Binuhat ra na. Ikihimo ra na nilang instrumento apan dili na mao. Si Jesus ra gyud ang atong pagasundon, ang iyang mga pulong mo ay atong sundon. Kay ang Ginoo silusor ba gid ang Dios. Kinanglan nga ang Ginoo mura gyud atong alagaran. Siya ra gyud atong sampiton kay wala namang gyud laing gamhanan, siya ra man gyud, only Jesus ra gyud. Pasalamat ta sa Ginoo sa iyang mga pulong tuon gyud ta mga igsuon. Tuon ta ug unsa ang Ginoo kay ang Ginoo mamuhat sa imong kinabuhi. Ang imong mga pulo, ang iyang mga pulong maoy magapamuhat, magaprebil sa imong kasing-kasing, magapahinumdom kanimo kung unsa ang kamatuoran, unsa ang maayo sa imong mga gimbuhaton sa matag adlaw. Kung si Kristo na imong ipahari sa imong kasing-kasing, maka dili man gyud usahay dili man gyud ta masipyat na ay masipyat usay atong babapaapan didto ta makapangayo dihay pasaylo sa Ginoo. Ginoo pasaylo ako. Yan na kay si Kristo na baya ang atong na kung kita na makasabot si Kristo na ang atong mga nahuna. Na si Kristo sa atong kinabuhi, siya na naghari sa atong kinabuhi. Busa masayop tag gamay apan dito ta makapangayo o pasaylo. Kaya ang gusto man gid sa Dios magkinabuhi gid tang matarong. Gilukat ta niya sa atong mga sala. Magkinabuhi tang matarong diha kaniya musunod ta niya. Unsa ingon sa iyang pulong atong sundon. Pagkayahay sa atong kinabuhi no nga musunod gid ta sa iyang mga maayong buhat. Kinanglan nga maayo gid ang iyang kuan nga magasunod gid ta sa iyang mga pulong. Salamat gid ta sa Ginoo sa iyang mga pulong nga iya gitang gimatarong, magkinabuhing matarong. Murag gid iyang gisugo sa ato, magkinabuhing matarong. Ang atong pagtuo diha kaniya usa ang pagtuo gyud. Moy atong kuan. Kung naay magampo kanimo, kung dako ang imong pagtuo, kung na kay balatian, dito gyud mawala, instant mawala ang imong mga sakit kung mutuo ka kan Jesus Christ, kung imo siyang gidawat nga kinasing-kasing. Ayahay ka ang kinabuhi, no, wala na ka nagastuhi, wala na bisan piso, wala ka nagastuhi. Nga pulong ra sa Dios ang naayo sa imong mga sakit. Ayahay kaayo ang kinabuhi nato. Atong yung pamalandungan ba? Atong yung kuan ang pulong sa Dios. Nga sa imo lang pag-ampo maulian ka. Maulian dayon kasi imong sakit. Wala na ka nakaadto sa mananambal, wala na ka nakaadto sa mga unsa diha. Wala na ka nagastuhi. Kung dili ka motuo sa pulong sa Dios, unsaon ka pa didto sa imong pag-aadtuan, unsaon pa kanila mga bisan unsa na mga tambal nga i-inject sa imo, di imbes maulian ka mosamot na hinon, musipyat pa magmuskitero pakagtabla. Mo gina atong hunaon. Ang pulong ra gyud sa Dios maoy makaayo sa ato. Sa kay si Jesus maoy tinubdan sa tanan. Siya tinubdan sa tanan, kalinaw, kalipay,
sa atong kinabuhi. O wala na tay sakit kung nituod jud ka sa Dios, wala na tay sakit kay nakaambit na beta sa iyang kahupnganan. Kay ang punuan walay sakit, ang mga sanga walay sakit. Unsa ang punuan gamhanan sad ang mga sanga. So kapag kaayahay sa atong kinabuhi. Pag kaayahay gyud kaayo no nga kinahanglan mo sunod gyud ta. Magkinabuhi gitang matarong. Kay sa ato sa mga pag-ampo, kung mga subay ta sa dili maayo, dili maminaw sa ato, dili maminaw ang Ginoo sa ato kung magkinabuhi pa ta nga dili maayo. O dili gina siya maminaw nimo kay ang kato imong mga sala mao man toy makababag maka kuan sa imo, makasalipod sa imo nga dili makadungog ang Dios sa imong mga pag-ampo. Kinahanglan jud nga ato yung kuanan ba nga ang atong kinabuhi kinahanglan nga matinud-anon gyud ta diha sa Dios. O kinasingkasing ang atong pagpangalagad kaniya, pagduol kaniya. O kay kung ang gugma na gyud sa Dios nga dili tawhanon nga gugma, kay ang tawhanon nga gugma dili kay balo muluoy, dili kay balo bisan unsa ra makahimo siya dili maayo sa imo. O inana mo nang gugma nga tawhanon. Kung ang gugma ni Jesus Christ mo imong ipapreveal sa imong kasing-kasing, mahigugmaon ka sa imong uban. Dali ra ka maluoy, ug unsa iyang nabuhat nga dili maayo diretso ka makatudlo sa ilang mga pinulungan nga dili imong matudluan sila. O magpasalamat din sila, uy dili dito maayo. Ana gyud na siya kung mahimo gyud kang asin panalangin, kinahanglan mabinantayon jud ka. Mabinantayon ka sa imong pagkinabuhi diha kang Kristo kay ang yawa iyara kang lipat-lipaton. O kay balo na ka nga magkuan mo, kay balo na ka kung unsa ang mga buhat ni Satanas, ang buhat sa Ginoo imo na gyud siyang makuan, masanta nimo ang mga buhat nga dili maayo. O salamat gyud ta sa Ginoo kay siya gyud nagatudlo gyud kanato sa kanunay ang Holy Spirit. Mo'y nagatudlo kanato, i-acknowledge gyud natong Holy Spirit kay siya gyud ang natudlo nato sa tibuok kamatuoran. Siya ay magpahinumdom sa atong mga hunahuna nga iya mag-ablihan ang atong mga spiritual eyes. O tuon gyud ta mga igsoon, bisan pa mga eskwela na ta kung dili gyud ta magtuon, wala lang gihapon ang atong pagkinabuhi diha at kang Kristo. Kinahanglan nga ato gyud tun-an ang iyang mga pulong. Tun-an gyud nato kay sa matag adlaw nato nga pagkinabuhi asa ta magatrabaho, asa ta paingon, ang pulong sa Dios maogi mo gawas sa imong baba, maoy pagtudlo sa uban. O inana gyud na siya nga mga pulong. Kinahanglan nga makita ta sa tawo nga kanang anak gid sa Ginoo ba nga ang pagtan-aw nila nato, uy umahimo gid ang asin panay kay kinsa may mutuo nimo kung dili ka magkinabuhi diha sa pagkamatarong. Walay mutuo nimo, istorya lang nga mo nimo na pero ang kinabuhi wa day na usab. Kinahanglan nga usabon gyud nato atong kinabuhi kay ang tuyo gid sa Ginoo sa ato magkinabuhi gitang matarong. Magkinabuhi gitang matarong kay ang Ginoo, ang mga tao nga imong siran mutuo gyud nimo, mutuo nimo bisan pa sa mga pag-ampo. Dali ra sila maulian kay gihatagan tag atoridad sa Ginoo aron sa pag-ampo sa uban nga nagkinahanglan sa atong mga pag-ampo. Dunggon man gyud na sa Dios, dunggon man gyud. Pasalamat ta sa Ginoo kay magpasalamat dako gyud atong pasalamat sa Ginoo nga atong mga pag-ampo sa uban. Makita gyud nato nga naagyoy, makita gyud nato ba nga naagyoy kanabitang kaayuhan sa ilang mga sakit. Ditso, mingon din nga, salamat kaayo kay naulian jud ko. Salamat ta sa Ginoo, dito ta magpasalamat sa Ginoo nga naayo na ta. Kinanglan nga kanang kuan jud ta ba kanang di man sad ta makaingon. Pasalamat. Thank you Lord Jesus. Salamat Lord sa imong mga pulong nga maogi mo prepare sa among kasing-kasing. Salamat nga ang mga pulong dili gud makawang sa atong kinabuhi. Salamat gid kaayo busa mga isuntuon gyud ta
tuon kay mo ginay gikinahanglan kay ug di kita magtuon sa pulong sa Dios wal di kita kahibalo. Di kita kahibalo. Kung gusto gyud ka imo gyud i-desire nga gusto gyud ka motuon sa pulong sa Dios ang Ginoo mo giya nimo. Mo giya gyud nimo. Kay ang Ginoo magatan-aw dili unsa iyang tan-awon sa ato kun dili unsa ato itsura unsa atong kabutang dili gid na siya mulantaw anak kun dili ang atong kasing-kasing ang iyang lantawon kung unsa ta sa diha kaniya kinanglan nga ato gayong usbon ang atong kinabuhi kani sadang kani mga garbo mo usa ato gina siyang putlon. Ang garbo ato ginang putlon kay dili ginaiya sa Ginoo. Maoy makahagba sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Kinahanglan ato ging usbon ang atong kinabuhi. Kay ang Ginoo walay pinalabi. Pariha gid tatanan. Pariha gid tatanan walay pinalabi ang Ginoo. Ang magdepende ra man na sa ato pagduol sa Ginoo kung unsa ta. Naara na sa ato. Kay ang Ginoo walay pinalabi. Kung kita sad nga dili mong pud mo kuan ang Ginoo sa imo kung dili ka mo duol sa iya kinahanglan nga ato gid siyang alagaran sa atong kinabuhi tibuok sa atong kinabuhi ato gyud ikuan sa iya mo ginaatong ikuan diha sa Ginoo kinahanglan nga magkinabuhi kita sa iyang mga pulong pasalamat unta sa Ginoo kay ang iyang mga pulong maogy remind ka nato magausab sa atong kinabuhi tanan kung dawaton lang yun nato si Jesus Christ sa pagka kinasingkasing yun sa atong kuan sa iya atong pagdawat dawaton ta si Kristo nga mauna siya maghari sa atong kinabuhi iyahay atong kinabuhi wala tay problema wala tay mga sakit tanan kalipay ang iyang ihatag sa ato. Kay kalipay nga wala na gyud kabutangan nga iyang gihatag kanato kung muduol gyud ta niya. Mga lagad ta siya sa tinud-anay sa atong pagpangalagad. Pasalamat kita sa Ginoo. Kay ang yawa mangita maginisig pamaagi sa imong pagpangalagad apan kay balo na ka gitagaan na ka sa Ginoo armadura. Gitagaan na jud kaniya tanan. Kumpleto na. Sa pagsukol diha sa mga buhat sa kangit-ngit. Kinanglan ato gid siyang sumpuon. Pasalamat ta sa Ginoo sa iyang mga pulong kay ayahay ang atong mga kinabuhi. Salamat ta sa Ginoo kay iya gitang gipili nga makaabli ta sa radyo sa pagpaminaw sa mga pulong iyahay kaayo no i-bless gid ta sa Ginoo kay ang Ginoo nagagiya ka nato ngadto sa kadaugan nagapasalamat tagdako sa Ginoo sa iyang mga pulong nga atong nabati salamat kaayo binaagi aning RPN DXKO daghang sa moabot ani bisan asang dapita padayon kita mga igsuon magkinabuhi kitang matarong kay kung ginaytuyo sa Ginoo sa ato ayahay atong kinabuhi always healthy atong lawas always victorious atong kinabuhi more than conqueror atong kinabuhi unsa pa may atong pangitaon wala na ilain only Jesus ra gyud mo'y makakuan sa atong kinabuhi ayahay kay atong kinabuhi no nga kung mosunod jud ta diha kang Kristo sa mga igsuon padayon ta sa pagpaminaw sa mga pulong kung magpadayon na ang Bible training ni Pastor Alfred Caslam mangiskwela ta aron makaibalo ta ug unsa ang pulong sa Dios ug unsa ang Ginoo sa atong kinabuhi pasalamaton kita sa Ginoo kay sa kato na tanan nga nakapaminaw, tanan nakatan-aw sa Facebook, YouTube. Salamat kaninyo sa inyong padayon sa pagpaminaw. Padayon jud ta mga igsuon. Kay walay laing ngalan nga atong sampiton kundi si Jesus ra gyud. Ayahay atong kinabuhi. Supe kaayahay gyud. Kay
ang iyang mga pulong tinuod yun dili gid na siya baka tinuod yun kaya amo naman yun nang na sinati ang mga pulong sa Dios tinuod yun kung musangpit lang gid ta niya iya gitang tubagon bisan unsa ang imong pangayoon sa iya ha imo yung iya ginang tubagon kung nagkinabuhi gid ka diha niya salamat ta sa Ginoo sa iyang mga pulong kay siya gyud nagpahinumdom kanato kanunay salamat sa Ginoo og sa last na ko nga verse dinhi sa Colosas 2:10 og gihatagag kamog hingpit nga kinabuhi diha sa inyong pagkahiusa kaniya labaw siya sa tanang hari ug gahom nga espirituhanon salamat sa Ginoo no sa iyang mga pulong kay pinaagi sa iyang kay ang espiritu sa Ginoo espiritu nga nagpuyo nato o sa ang atong espiritu usara mo nang ang espiritu sa Dios ug espiritu nato nahimong usara kung magkinabuhi ta diha kaniya kay ug magampo ta sa Ginoo iya gitan tubagon kay naghiusa naman ta niya salamat gid ta sa Ginoo no nga nagkahiusa gid ta diha sa Ginoo kung matinud-anon gid ta niya salamat sa atong mga pag-ampo pod kay iya tang tubagon kung naay magpaampo nato nga masakiton salamat sa Ginoo kay nangaayo gid sila mo nang usa ka mo ginang kuan gyud gamhanan unsa ang imo manaingon niyang pulong nga gamaon ang punuan gamhanan sad ansa nga basta magkinabuhi tang matarong kay di ta magkinabuhi matarong mag-review ka inam di ka status pariharata baka kon kinahanglan gyud nga magkinabuhi gid tang matarong pag ampo nato instant ang pag-ampo mo nato na instant na pila ka adlaw ay ana tubagon gid ka sa Ginoo iyon man sa mga balatian nga imo iampo salamat sa Ginoo kay iya gid tubagon ipakita gid sa Ginoo ba nga unsa gid siya kagamhanan unsa gid siya kagamhanan manang mga ayo gid ang atong ampuan salamat sa Ginoo kay ang iyang mga pulong ni prevail na sa atong kasing-kasing gigamot na ang iyang mga pulong salamat ta sa Ginoo kay kung ang gugma gikan kaniya kay ang Dios gugma baya muna ang gugma gid ang atong ipahari gugma gikan sa Dios ato ipahari sa atong kasing-kasing ayahay gyud ang atong kinabuhi ayahay kay pasalamat gid ta sa Ginoo sa iyang mga pulong nga nag-remind sa ato salamat gid sa Ginoo kung naay mo share sa mga pulong ayaw gyud ninyo ipakyasa kay ayahay ang atong kinabuhi kay paingon man gid ta diha sa Ginoo kay gigsuon anaara bigi impierno kinanglan nga ug unsa ingon sa Ginoo sa iyang mga pulong nga magkinabuhi tang matarong magkinabuhi kitang matarong kay ang impierno kuan ra ba gyud forever forever gid na ang impierno kinanglan nga usbon gid nato ang kinabuhi nato dili na gid ta sa mga kailayan bisan unsa daghan kay daghan man gyud mga buhat sa yawa mga kailayan dinhi sa kalibutan kinanglan nga muduol gid ta kan Jesus Christ kay walay lain makausab sa imong kinabuhi walay lain makausab kundi si Jesus ra gyud ang iyang mga pulong mao gyud makapalig-on diha kanimo tuon gid ta mga igsuon abli gid ta sa atong mga Bible kay ang pulong Diyos ginauban ang pulong uban sa Diyos di ginato na siya makuan ang pulong gyud kay mo man gyud ang gusto sa Ginoo sa ato duol ta niya mosunod ta niya magkinabuhing matarong iyon man ang atong dakong pagtuo diha kaniya pasalamat ko sa Ginoo sa naminaw karon salamat nga ang mga pulong dili masayang sa inyong mga kinabuhi padayon ta mga igsuon sa tanan dapit bisan asang dapit nga maabot ani nga programa ni Pastor Alpicaslam padayon gyud mo sa pagpaminaw padayon gyud mo kay ang pulong dili gyud makawang sa inyong kinabuhi salamat gyud ta sa Ginoo nga ang iyang mga pulong maogi makahatag ka nato gawas nun sa pagpakasala kay ayay man atong Ginoo kung ato lagi ipahari si Jesus sa atong kinabuhi siya gyud magausab sa atong kinabuhi
wala na gid na kay ingon man nabitaw say akong mashiran mingon din nga saan ka na siya nga mausab dili naman gid siguro na siya mausab ko dili kung dawaton nimo si Jesus Christ si Jesus ra gyud makausab nimo wala gyud laing ngalan siya ra gyud makausab kung kinasing-kasing nga imong dawaton si Jesus Christ. Salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong ug salamat sa tanan naminaw. Salamat kaayo sa tanang membro sa The Word God Spirit and Life sa bisan asang dapit maayong buntag kanatong tanan ug salamat gid kaayo sa mga pulong sa Ginoo nga iyang giparemayan kanato. Magampo na ta. Yes, I love you Father God, I love you Lord Jesus, I love you Holy Spirit. Father God, nagapasalamat ni ning kabuntagon. Salamat sa mga pulong nga migawas sa among baba, the our spirit and life. Salamat Holy Spirit sa imong pagtudlo kanamo. Salamat gid kaayo Holy Spirit. I love you Holy Spirit. Kay ikaw gid among the best teacher, gay di every comforter sa among kinabuhi. Salamat sa mga pulong sa naminaw karon nga mo prevail kani silang mga kasing-kasing ug dili kani makawang. Sitan, dili ka makasakmit sa mga pulong nga among gi-share karon sa kabuntagon. Di ka makasakmit in the mighty name of Jesus. Father God, nagapasalamat gid mi dako. Father God, hallelujah. Kay ikaw gyud nagagiya kanamo ngadto sa kadaugan. Musunod mi nimo Lord. Ayahay gid ang among kinabuhi. Magasubay gid mi sa kahayag. Kay imong pulong mao gikahayag lamdag sa among agianan. Salamat gid kay Lord Jesus. I love you Lord. Salamat sa imong pagtudlo kanamo kanunay. Salamat Holy Spirit sa pag-abli sa mga spiritual eyes sa naminaw karon sa wala pa naghibalo. Sa Holy Spirit, ikaw nagapamuhat sa ilang mga kinabuhi. Salamat Lord Jesus kay ikaw gid among matuboy sa among kinabuhi. Walay laing ngalan, ikaw ra gyud Lord nga amo gyung alagaran, wa nagilaing ngalan, walay laing gamhanan. Ikaw ra gyud ang tinubdan sa tanan Lord Jesus. Salamat Lord sa imong mga pulong nga ginag-remind sa matag usa kanamo. Salamat Lord Jesus bisan pa dinhi sa RPN. Salamat sa RPN XKO nga maogi kini gigamit aron ang imong pulong masabwag sa tibuok kalibutan. Salamat sa billion souls nga naminaw ug salamat sa Lord sa mga desires sa among pastor nga imo nang ginagrant. Salamat nga sa billion souls nga iyang desire Ginoo. Salamat Lord nga sa mga daghan mga billion souls gid among matudluan, ma-equip sa imong mga pulong. Salamat gid kay Lord Jesus. I love you Lord. Ikaw gid nagapamuhat sa naminaw tanan nga naminaw karon Lord Jesus. Salamat Lord nga bisan asa sila karong dapita nagatrabaho, bisan asa sila naganegosyo. Salamat sa protection Father God. Salamat sa balaang dugo nga magatabang kanila og thousand warrior angel nga magakural kanila. Salamat Lord Jesus. I love you Lord kay ikaw ra man gyud among the best sa magbalantay. Salamat Lord Jesus bisan pa Ginoo sa mga staff dinhi sa RPN XKO. Salamat sa ilang mga kinabuhi nga mauswagon Lord. Salamat Lord tanan gikan sa taas nga mga rank. Salamat Lord nga ikaw gyud nagapamuhat sa ilang mga kinabuhi ug always victorious sa ilang mga kinabuhi ug kani nga station. Salamat Lord Jesus nga ikaw gyud nga maga-promote ni ini. Salamat Lord Jesus. Salamat sa tanang naminaw Lord. Ikaw gyud maga-bless sa ilang mga kinabuhi. ug salamat Lord sa bisan pa sa among pagpauli Lord Jesus. Salamat Lord kay ikaw magid ang among the best magbalantay. Wala magid makulang kanamo. Salamat sa balaang dugo nga magatabon kanamo ug thousand warrior angel nga magakural kanamo. Yes, I love you Father God. I love you Jesus. I love you Holy Spirit. Super good kaayahay ang among kinabuhi tungod mo Lord Jesus. Among ibalik dungog himaya da kani in the mighty name of Jesus. Amen. May buntag sa tanan o God bless sa tanan. Nga ang pulong sa Dios espiritu kini ug kinabuhi. Juan 6:16